hinumdum ko sa isa ka babae, isa ka young people nga babae. Active kaysa sa church, and then one day na diagnose nga na siya serious kayo nga sakit. Gitaningan niyang kinabuhi. Wala kay balo siya, and then perti niyang hilak in siya nga di na ko gusto nga dili na ko magamit sa church. Kay grabe siya ka-active sa church. Yung siya pastor unsa kong buhaton nga mapadayon nako ako ang commitment sa Ginoo bisan di naman sa makalakaw, di na sa makaparticipate sa mga activities. Nagsinsag higda sa higdaanan. Ni Dol yung senior pastor niya siya nga ayaw ka balaka, na-purpose ang Ginoo sa imong situation. Daghag way magamit kaniya. Ingon sa kinsa mga tao ang gusto niyong ma-save. Sa daghan pastor, sige, isulat ang tanang pangalan nila. So nagkuha sa papel, gisulat niya duha ka band paper. Ingon din ang pastor, sugod karon mo ni mahimo niyo para sa Ginoo. I-pray ilang pangalan, ilang kinabuhi, i-mention ilang names daily, buntag, gabi, ug i-pray nga one day mo duol sila sa Ginoo. Day and night gi-pray na in town sa dalaga sa iyang higdaanan. Nabot sa panahon nga naidako king revival na itabo silang gamay nga village. Natingala ilang pastor, ilang church. Nga halos mostly sila masilingan na nuol sa church, ni commit, na baptize ni mong faithful nga members. Hanto niabot sa pila ka tuig namatay ang dalaga. And then pagkamatay sa dalaga, nakita nila ilalom sa unlan sa dalaga dahil nadito ang duha ka papel nga listahan siyang mga pangalan nga ginampo. Pagtan-aw nila na ay 59 ka mga tao dito iyang giampo every day sa pila ka tuig. And gihap nila pila ka buok ang may forward sa church sa gikan sa village apil iyang mga relatives. Niabot og 58 ka mga tao ang may forward sa church. Ang ika-59 ni forward during sa funeral service sa babae. Powerful ang prayer. Ayaw hunong sa pag-ampo. Pray earnestly, sincere nga prayer. Ayaw hunong. Kung wala nag-answer ang Dios, it doesn't mean nga wa si answer. I know, tanan nimong prayer, tanan credit na tanan, recorded na tanan sa Dios. One day, mubunga gina sa dako kayo nga kadaugan. Ilista ang tanang names sa imong relatives kung gusto niyo ma-save. I-pray na siya daily. Ipa-pray sa imong mga prayer groups. Ayaw ka discourage kung 1 year wag po changes imong pamilya. One day na isaktong higayon yun. Natubagon sa Ginoo imong pangapag-ampo. Amen?